Aduna ka ba yung mga pag-ampo igsoon nga hangtod karon wala pa ka gitubag sa Ginoo? Adunay tubag ang Dios igsoon diya kanimo. Adunay tulo ka klase nga tubag ang atong buhi nga Dios samtang muduol ta sa mga pag-ampo diya sa Ginoo. Una, pag muduol ta sa Ginoo sa mga pag-ampo unya tubagon dayon answered prayer igsoon pasabutan na si Lord sa imong yes. Instantly, i-answer ni Lord ang imong prayer. Nay mga panahon pod nga muduol ta sa Ginoo sa mga pag-ampo. Ug matingala ta nga murag taon-taon na wala gihapon gitubag sa Ginoo ang imong mga prayer. Pasabot ana igsuon, giingnan ka sa Ginoo sa paghulat. Nay mga panahon igsuon nga itas ni Lord ang atong patience, no? Nay mga panahon nga moampo ta sa Ginoo. Pero sulayan sa Ginoo kung asa tama ang atong paglaom, ang atong pagsalig niya sa atong Ginoo. Nang may mga panahon igsuon nga i-delay ni Lord ang iyahang pagtubag sa mga pag-ampo nimo gumikan kinapa siya gusto nga ipabuhat diha kanimo igsuon ano. Be sensitive lang kung unsay word ni Lord para kanimo. And ang ikatulo igsuon sa mga panahon nga moduol ka sa mga pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. Moingon si Lord sa imong nga no. Pila na katuig nimong inampoy wala gihapon gi-grant sa Ginoo ang imong mga pag-ampo. Pasabot ana igsuon giiway ka ni Lord sa mga possible nga mga reasons o possible nga situation nga mahinungdan nga malayo ka diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Munang everything happened for a reason and so on. Ay purpose si Lord sa mga panahon nga moampo ta sa iya ha. Na mga panahon nga yes ang tubag ni Lord, no ang tubag ni Lord, ug wait ang tubag sa Ginoo. No, be sensitive lang og kanunay nato pangayoon sa Ginoo ang giya no pinaagi sa Balang Espiritu ang masanta nato ang tanan nga mga sitwasyon o ang tanan nga mapagsulay o ang tanan nga mapanghitabo sa atong kinabuhi.